Tag-an ba ko? Tag-an ko? Asas. Disturbo. Disturbo ka sa katuo ko, naunsa man ka. Ultimo dire maabot ka. Ning sibat ko sa tuwa kay gipulaan ako. Kadungo ang imong yaw-yaw ba nga magsilag balik-balik murag pa og Armalite. Hoy, pagtarong sa imong kinabuhi ha. Nagonsam de ko, nagonsam ko. Katarong ako. Sana all. Maong yaw-yawan ka. Kay badlungon mo sa kay kampanaha ka. Badlungon. Minana gyud mo mga asawa, no? Abi ang bana walay trabaho ba? Kay di off ron, Lunes hantod Sabado akong trabaho. Domingo, di off na ako. Di up nimo. Adto sa tuwa maghigda-higda. So sige na ko, nagpadako na sa tiyan. Unya ako. Isip asawa, gikan na sa Lunes hantod Sabado ka ning duty. Ako ina ig Domingo di po ko mo diap. Ha? Naunsa naman tang. Dapat na ikaw na diap na ako wala. Raw na lang ko 24/7, 7 days a week, 30 days a month, 31 days pa gani. Sus ka mo mga asawa ba, no? Way lain lito kong istorya, puros nang minana. Wata mo magminyo kung dili nyo kaya ang buhaton sa balay. Oh, kay kamo mga bana. Mao mas na permanente po ninyong litukon pod kanang day off, day off, day off, day off. Oh. Na among baba nga sige yoyo ninyo. Oh, nya. Pamili po ta kag gusto nga mong sikag yoyo. Wala po ta ka nagminyo. Sa buwan sa ka masikit-sikit-sikit na ko di sa ko matintan oy. Ako na hinuon gibali. Pauli rigto. Di ko muuli. Kung gusto kang muuli ko, mukuyog ka kay naa pa kay labhunon, naa pa kay hugason. Kay Domingo ron, di off nako. Di off nimo sa trabahoan, di off po nako sa balay. Ngita yung zero kag sakit sa lawas, no? O nangita ko niya. Ika ba? Napuno na jud nimo. May patagmon yun, tinga. Napuno na sa kunin mo. Ganyan lang. Tabang ba? Grabe sa gamay, labsoy. Gamay ra kayo nga istorya imo man dayon tang dapatan dayon. Mao nay, kuan niya, no? Kamo mga asawa ba? Pagsige mo yaw-yaw usbana. Kano ni hari-hari? Da. Katilaw nung ka. Aray gani ko kay giapas ni kag mapaulion. Sunod na lagi ko kapasa-pasa. Aron di ka madapatan. Grabe jud kayo kag gamay ra jud kayo nginungdan ana jud ka punta anang dapat wala lang jud ka nag-usab. Usab-usba na kinaiya ni mong tagaw-tawan kayo. Naipapa nga magsige na yaw-yaw. Amo gani maglagot gani mo uli jud ko sa mua. Di na jud ko mobalik. Uli ito, ayaw pagbalik. Oh, mo na jud kay asawa. Bahala. Oh, sure ka? Yor, Okay, mo uli jud ko. Sakit ka ba kayo ko na? Mo na imong gibuhat nako. Igo ra di ka giapas kasimple ra to pag-apas nako ah. Napasakitan na ko nimo. Sumbong jud ka ni mama. Ay, my love. Malad diya. Hala ka diya. Sana all. Sorry na, good. Sorry na, good. Sorry. Di ko madaan ay mong sorry. Loran kay ka, oy, sorry na ba? Di ko madaan ay mong sorry lagi. Ikaw mga ni, isagpat ikakausan, baho sa kakalima. Tanawa akong itsura, pwede na bunuga. Kunod lagi basta imo pa kung sagpaon lagi biyaan na jud ka wala na kang pananggid. Muli na ko largo. Sorry na, good. Sorry, sorry. Dili na mo sab lagi. Ay, nasa kong dapati. Ang ginatan na. Ang tanan lang ulit ag ato ng tambalan nimo ang black eye. Diya sa mo murago. Sakit na kay kong kalimutan. Nya, usab ba ka? Hindi na lagi. Ah, jud pag-usab. Aron way bunog. Pila ka minuto? One ka.